Bisan sa abroad, pinangita gyud ang mga pagkaong Pinoy. Nasayod baka mo mga kapuso, bisan sa nasod sa Australia, pinangita ang ube o kape nga gi-import pa nila mismo sa Pilipinas. Ang report ni Nico Sereno. Pangan pa lang nga halaya, makapadani na ang Pinoy Touch niining restaurant sa Melbourne. Nakasuroy kami sa dapit atol sa International Media Visit nga giorganisar sa Department of Foreign Affairs and Trade ug sa Australian Embassy. Nakauban namo sa food trip si Wayne Farham, miyembro sa Victorian Parliament nga usa sa mga nangu sa organisasyong Friends of the Philippines. Sa maong kan-anan, taste of home gyud ang among natilawan. Patok usab dito ang mga ube flavor desserts sama sa mga pastries o drinks. Pinangita dili lang sa mga Pinoy apan sa mga Australians ug sa ubang lahi. All real ube, 100%. Sino-source out? Ube, paminsan-minsan here, but nauubos, so we import from the Philippines. Yeah. Panghinaot niya, matutukan gyud ang pagpalambo ug pagmarket sa ube. One day, I think, should be as popular as matcha, if not more. Pero ang maganda sana mangyari is hindi lang maging trend ang ube, kasi culture natin yung ube. Sana ma-promote na. Sa usa ka coffee shop sa Melbourne gihapon, naglakip sa ilang gitanyag Pinoy Coffee. Nasugdan kini diyang usa ka higalan nagpa-roast kanila og coffee beans gikan sa Pilipinas. Gikan sa Benguet ug Bukidnon, karon pinangita na sa Australia. Adding Philippine coffee to the landscape just kind of just broadens it more and it just introduces it to a lot more people. We've been really blessed to be able to roast such fantastic green coffee and be able to share it with so many people. And we've gone from that one bag that Felice is bringing in now to thousands of kilos every year. Samtang sa laing restaurant nga naadto sab namo, linahisab ang twist. Ang panlasang Pinoy gisagula nila sa Australian food. Sama sa kare-kare hash brown, kinilaw nga swordfish ug seared kangaroo kilawin. With Chef Ross's style is very different than with the traditional one. So their aim is like putting Filipino flavors with what we have here in Australia. Way duda nga kung pagkaon ang hisgutan di gyud magpawahi ang mga Pinoy. Bisan sa lain nga lugar sama dinhi sa nasod sa Australia, padayon nga mikulit og pangan ang mga Pilipino kung pagkaon ang hisgutan. Gikan diri sa Melbourne, Australia, ako si Nico Sereno, Balitang Isda.